Bueno, manghigal ang magkasama. Ang ato magtatampo karon pinadaso sa kaasawa nga nagpatago lang sa ngan nga Tasya. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil Daniusos Cabrera. Kigalaan ang atong magtatampo si Tasya. Kini akong problema, bahin ni sa kong bana, jolly ni siya, ilabi nagmukanta. Kung nga nang na problema ko, ingon magud ini ang mga panghitabo. Nana! Shut me! Shut me! Shut me! Shut me! Here come on, lots of he come, growing up slowly. He got juju eyeball, he won. Hell, he got he got held down to his knees. Got to be a joker, he just do what he please. Shut me, dum dum dum. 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 Ay, kapuya, may pidiray. Ako tasa, may pidiray. Nindot pa? Nindot. Sige, papa mo. Papa, bito ka ni, kalimot ka. Atay. Tatay, ayun, papa. Atay. Salitay. Ay, pagpapapakit sabi, gipapa niya, forbida. Hi. Padung na, mama, ay, nanay. Kunya, ingon ini lang ta, kada buntag sayo, magkanta-kanta mo ang mahag anak, pero may ingon ani. Naunsan, noon tao niya. Dali, apil dire. Kanta sa ka dire. Eh, kung langan-langan na ninyo, kaapoy ba ni mo, mangumpra pa kung utano, daro ni baligya. Nya lang. Bitaw na, unya lang totoo, pangumpran, anay ta siya. Abre, utong Aldwin, nagkayungin ka lang, may kapagkaliwat si mga mahan, naparihan mo duha. Tara. Ubanan ka na mong Aldoy na, mumpra magkaka. Aron di ka musuko niya. Tara. Ubanan na tumama ni mo dong, at tumirkado dong. Tanatay, turiboy. Ingon ato ang isina kada buntag sayo. Mukantag ng akong bana, magkasinabot sila sa bugtong na mong anak kasi Aldwin. Aron, di ko masuko o magsigigyaw-yaw nila, giubanan ko sa duhas merkado. Unya? Awa, tanawa, ang naman eh. Daga na kayo nakumpahan. Ay, si Yaw. Uy, si Yaw bang ka? Bitaw ma, doon lang tas, hindag mga utan no. Ayun na akong sista nga, ako gibabi. Here comes the sun, do-do-do-do. Here comes the sun, and I say, it's alright, Ang do-do-do-do-do-do. ilong mo eh, kaya sa merkado, magkanta Japon mo. Apoy, ba ninyo? Ay, Dudu-dudu-dudu ya. Hilong mo ano eh, bro. Sika na dayoy! Mamumuso dire. Kontara ka nimi. Salamat kay ninyo ha. Nangid na. Salamat yun. Ikaw ginakahurot sa tinda na kong utanon nang. Ayon sa dapog ni para ugma sa buntag asya. Mao ba? Maayo kay kanang kuan, lami na ipari sa utan. Ganahan Ay, oo. og utan imong mga sakop. Ooy, kayo gianad ko man to sila sa gagmay pato. Baka nindot ana. Uy, nindot kayo na. Si Aldwin akong anak digil mo kaog utan. Mao ba? Unya, kanun nanambok man Anastasia si Aldwin. Ay di man nambok ang kinaon humba. Hala, mao ba? O in town, unay unta kay mi kinaninda kog utanon, di manggid mo kaon bisag unsaon ako pugos. Pero si Turiboy okay kaayo nang uy kay utan may paborito. Nagabi, oy, tas ako di ipni. May gabi sa di mo dahunog ang say ato. Kaya ba umaabot nga piyesta din sa atong sityo, bahin ba sa... Tulisit na sad. Wa pa gani ko makatiwas og sulti. Ay da, asa naman nagpaingon ato gihapon na, muhatag kag sobre kay magsulisit ka para sa mga buwak kay Adornos Chapel. Ibaw ka na ng patay na ana oy. Ay, magdita lagi kami nang. Klaro, kaayo ko sa tuyo ni Muyot. Judgmental man ka, Doon na yung singing contest. O gusto na ko nga ilista si Toriboy o si Aldwin. Kay, do it singing contest man father and son or mother and daughter. Or mother and son or father and daughter. Sige, Oh. sunog! Irista mi doon, Alvin. Kanta mi doon. Ha? Apil mo? Apil mi Sige, apil niya mo kay sagitan tamong duwas imong anak kung naa na mo ibabaw sa stage. Sige, apil niya mo sa Aldwin Turiboy, di ba na? Di ko ganahan nga mo apil og contest ang amahan og anak, pero wa ko kahibaw nga gilista gyud sila sa bayot, mao to nga nakaapil ang duha sa duo singing contest nga wa gyud ko'y kalibutan. Unya to? Tay, Turi. Dapat na bang mama? Itaw na.
saon itong sibat. Ano ron? Dulgi sa ko. Agbayang tinog. Dulgi, dar. Pero puyag mayo ah. Hurot na mga gali. Iya, Ito sa bata, ikaw anak mo tigang kanahan nga nako. Watol na tumakatog na. Tara. Kini padong. Buka na ko. Waki mercy. Oy, ano kong tawag ninyo Tony Boy, Aldwin? Yes, nay. Ambak-ambak ya. Yes. Boy, Aldwin, yabag ka maghiha. Uwan mga tanimog na unsa ka, naglinog pag iuyo ka ni Sao. Kano ka man? Awa nay. Kuno yung ambak talaga. Sige sige nay. Kas nervyos Kuna lagtog. Kapoy ninyo palit ka man lang dihag layat. Tony Boy, sunod din itong kwarto kayo. Magpamasahe ko Kani, mo. Tuwing. Atay, hinayasad na. Uy, imbis makatug. Takusok kay mo dagilot. Sige. Na, nindot na eh. Tuwing na yun. Isnagas ilong, be. Idhatas ilong, be. Pagapuhan, be. Waki mercy. Tuwag na. Salamat, tuwag na yun. Bawas ako. Nihinday ko. Hinay lang yun. Aduin ha. Taron di ka matas mama ni mo. Utay. Asista tay. Una, balikan na sista. Di na mo pirmin ako, di ba? Sa matugo na. Sista kubuk-kubuk. Di ba? Nakabuktot ba? Bagay ni Jet Tortil. Muna, kung nagawas ito sa... Utay. At kang sabit-bitan na kaya ako'y tono lang sita. Oh, mayay. Mga diha, oy! Nyaw! Nyaw! Recorded by X Thunder Gaming. Kay lami naman ikatug tungod sa masahin ni Turiboy nakatagpilaw ko, pero na ako'y nabating lagubo. Para na ako gidaman ako ato pero tinuod ay ito ug tuod man naka-appeal gyud og duo singing contest ang amahan ug anak. Wise men said, just walk this way to the dawn of the light. Wind will blow into your face as the years pass you by. Hear the voice from deep inside. It's the call of your heart. Close your eyes and you will find passes out of the dark. Here I am. Will you send me an angel? Here I am. In the land of the morning stars. Tay! Patay! Apir lubot. Unang contest. Tay, unang contest pala ito na ito. Itong giapilan, champion din ta. Champion! Kung papilon tang mamatas siya ni mo, unsa kay gibati taon sa iyang pagkabata nga watas iyang bahay, no? Bitaw. Tay, aron, di masugos tatay na, no? Ah. Ihatag na ito tanang kwarta itong premyo. Ay, forbida no yata yun. Lino. Dasok yun na siyang babakit. Barido sa nauna-una, di mo da? Indot mo lang. Para di si masugos nanay. Okay. Sira paghinay ang pultahan, Alwin. Closing door slowly. Kada, magdudot sa nana. Imo rin kawan ba? In English, ano mo? Kasigaha ang suga. Open the light. Okay. Uy! Diin mo gikan. Nay, gitiyon na tagpistulang nanay, tay. Cecil. Ay, Cecil man. Kining. Tasya ko, di ko sisil animala ka. Dahil ta siya. Dahil, ibutang to. Buto kanina. Dahil, bida sa di mo eh. Diin mo! Ay, dahil. Diin mo tuha tubag. Dahil ta siya. Dawatan niya. Wow, kwarta. Wow. Wow. Tinoon mama na ko na. Aman ko na niyang kwarta. Lisa, Say. ikaw ba ito? Amaman ko na niyang kwarta. Sayang kaya ni hindi ni mo dawaton dako or bataw ni puno ni sa pahuwam taon sa tindahan taon kung tanon puhunan ani mo. Dili ko mo dawat og suborno. Sige pa. Sige ma. Pug ay na pugsas mamatay. Sige pa po silang ni. Pero ano rin yung Gismel? O si Gumel eh. Anogon yung si Gumel. 5K? 5K ba? Ay, 5K? Muna yung daog sa singing contest? Oh. Taripoy, ambi ni. Ambi, mahadlok mo nga. Kuan ka nang mahadlok mo nga. Duwaan naman yung pusil nga akong gigamit ng James ba ni? Ang James, ako rin kiwaman. Waki merse. Pagkikidor.
Aw gidawat akong 5,000 nga ilang premyo oy sa singing contest. May na lang pud puno-punos puhunan sa akong small business nga utanon. Unya. Wow! Atasya! Kadaghan mo tinda. Gawas mga utanon na abag yung mga prutas. Nindote dili na ko mo adtos merkado kay layo man to. Ay, gihatagan kong puhunan sa akong bana og anak kay nakadaog man sila sa duo singing contest gabi. Anugon sa gaayo dro uy, og di na ko dawaton 5,000. 5K? Oh, Tinki man ang premyo kay ni-sponsor man ang mga bisdak. Hala na unsa guna mga Bisdak? vlogger ni ipuan man mga vlogger og si Ricky garing bangis. Yatag man gani siya sponsor ana. 10,000 day. Oh, tinki uy. Ano ibaw mo kan 10,000? Ha. Unsa man ko sa jazz gabi eh. Ipakanta mo pun ko gani kog apel. Organizer man aw. Ani kantang jud ko. Ay, animas. Namakak de story boy na ako. Sa tanang butang kanang makakan ko, di jud ko ganahan ana. Mao to, agi komprontasin ako nga akong bana. Tugan. Tugan do yun. Kada lagi among dawat ay. Giso na sobre. Nasi daon nung galing tunol taon ako ana. Kasi MC gabi. Waki mercy. Bakakon ka. Palis nga gay mong ilong. Gidhatas ilong eh. Animal. Ay jud ko bakak eh. Nagpanay. Gayon nga napat ka na ako, Tasya. Kaya na makakan ako. Nagsulti ako ni Mustino Tasya. Kita magaling sa Aldo sa diyang abrihan ako ang sobre. Dayo na namang pamauri ni sa ato ang panimay. Ha, bantay ka ha. Pangutanon ako sa dahunog ha. Dahunog pagsultis tinuod. Pagsultis tinuod ba? Maldita lagi ka manang. Ay kung manang nga, kay mas tiguang pa ka na ako. Awon sa ba? Maldita to ka na ito siya. Ay kung linguling awa, sulti ko tinuod ayuta ka. Pilay premyo kabili sa singing contest. Pila! Ani mang good net at siya. Ang premium yun kay 10,000, 10K. 10,000! Lagi. Pero ako may nag-recruit nila. Nato 50% nga bahin. Kaya na-champion ba ya sila? 50% ay mo? Okay! Dagpa man ko na mo. Kabaga ni Mugdaw? Buwak kay lap... Buwak kay... Agay! Nagtugay sa katukan ba yun ka? Agay! Nagkarambulan, Miss Bayot. Naluoy ko sa akong bana tungod lang sa kwarta na dapatan ako story boy. Di ba ako hinapat gyud? Ba-ray isog nako. Mo to pag-abot ako sa amo. Ano ko ya? Hilak mo ka? Anong sa ka? Tatay ba? Anong sa papa ni mo? Ilag ko. Biya na ko dyan na to. Ha? Ano man? Iupo siya ngayon mga kinapatan. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Nay, plising. Oh, Tasya. Kasayo gud nimo. Hindi na to gabi si Turiboy, Nay. Wa, ngano di ay? Wa na. Gilayasa nagkikod iya. Nag-away mo? Nasagpaan lagi nako siya Nay Prising. Paan lagi nako siya Nay Prising. Kaya abi man akong namakak siya. Unsa may gibakak sa akong anak diha nimo? Ay kanang bahin sa premyo kato sa singing contest pa. Ang premyo di ay 10,000. Unya kaya gisulti 5 raman. Nakita Miss Pedro mo nagsulti nako nga 10 ang premyo kay usa siya sa mga judge. Ay, pero unsa man ni uy. Adiyon sa nahiya kapag itaon ako story boy ha. Nabalaka kog maayo kung hain na si Toriboy kay daghan kay kog silingan nga giadto pero wag yung usa nakasulti og nakita ba nila Toriboy. Hangtod nga wa na ko makamat mo na abot na kog bridge sa Sisilex. Oh, uy. Hala. Iya naman na ko ibabaw sa Sisilex Bridge. Uy. Toriboy pa sa ilo ako. Pauli na yung tao sa ato. Nahati-hindi na kong pangita ni mo pero wag yun na ako makita nga kung bana. Hala, kanang nitungtong ibabaw sa Polling Bridge. Si Turiboy pala. Turiboy, ayaw paghigog, Turiboy! Turiboy, ako pa sa ilo ako. Ayaw to mag-ambak. Ayaw mag-ambak. Ayaw. Tasya. Hapon ni si Tasya kayo mga asawa naog diha. Pasagdi lang ko. Di mahimo. Kanaog na diha. Dali lang ba? Dali, kanaog na dali. Pasagdi ko. Ngano di ay ka, Tasya. Nakonsensya ko nga maghikog ka. Kanaog diha. Kanaog na diha. Dali. Dali. Hala. Say hala, oy. Oo, nataga kinon sa akong cellphone sa dagat na. Di mo ko maghikog. Ga-vlog ra ko. Ay kaparaw mo. Waki mercy.
Nadaan akong balik sa amo si Toriboy. Lipay taon si Aldwin nga nakakitagbalik sa iyang amahan. Unya to? Tay! Tay! Bawan mo singo to eh. Mahom kang kroll. Sama ka. Ha? Tay! Nay, nilipatis tatay na ha? Ikaw, sugi ka manapat. Ay, dili na, Tay. dili na, Dwayne. Nakakaon akong tagam. Pasagdala na ako siya kung unsay gusto niyang buhaton sa iyang kinabuhi. Ganahan mo siya mag-vlogger, idi mag-vlog siya. Hello mga kakigol! Dalahin mo my day! Ani ako ron tunga-tunga sa daan mga kakigol. Di ako yung skulo no, tanawa. Ani ang Happy Mart. Ani ang, tanawa. Happy Mart ko noon, dara. Tanawa. Ay, dunay kring! Dunay ni kring, ha? Okay. Comment lang mo niya, mga kakigol. Tuyo ko kami na sa cellphone. Hello, mga kakigol! Tuyo ko. Kakagoy! Tony. Tre, Ay, naku. niya sa ospital. Kusa? Bubangon ko. Ayaw! Usa di mo kabitiis, kaya kung damage siya na bag... Di naman sa kastungas na nag-vlog. Huwag ka makabantay. Yung pagtuyok-tuyok, kaya nag-video ka, naabot ka speakerslay sa karsada. Gusto kaya dagan sa sakyanan. Moto'y nakabangga ni mo. Buti mo ipasabot. Nga sa ato ba? Litunin ako. Lito ni ba? Inutil. Waki mercy. Pak! Sukad na putol ang BTS akong bana, wala gid siya kalipay, di na jolly. Bisag unsaon paglingaw-lingaw ni Aldwin, di na gid siya mo smile. Masuko na noon. There's a places I remember all my life. Just some had changed, some forever, not for better. Some are gone, and some remain. All these places have their moments. With lovers and friends, I still can recall. Some are dead and someone living. In my life, I love them all. Jangan na pagkata-kata ni mo ni Alvin. Doon ka na! Tay! Ano si Sabi? Ano si Sabi? Uy, Dr. Ripoy! Ano si Sabi? Sa una ni mo si Dr. Ripoy nga no, magkaon! Dalam si tatay. Bimbang mo tadi si Sabi. Tay! Ano ko ni mo? Kaya nga si Sabi! Porte na magkumahala si Stab! Ay! Di ka na sa itong anak! Dapat malingaw ka ganahan ka! Wa man ka na unsa ka man, Dr. Ripoy! Wanday makaligaw na ko. Baligaw lang ko kung wala ko'y ginhawa. Isab. Tasya, hatagi kong kutsil. Ha? Siksil ba? Kutsilyo ka! Kanang hiit kayo, ha? Kutsilyo nga, iluglog ko sa kong liyo karon mamatay na ako! Tasya! One day, bili nga akong kinabuhi. Wala ko'y gamit! Inutil ako! Inutil na ako! Turipoy! Tatay! Sukad na putlan ako sa kabiti si Turiboy para niya wala siya silbi, wala siya gamit, inutil na. Kada buntag, kanang iya magunitan iyang ipanglabay. Pero ming manghagis bisag nagkalisod. Hastang sista nga mo'y kalingawan sa mong anak, gipospos, mayag yung pagkagusbat, di na magamit. Unsa mong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Tasha. Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Tasya, Ate Pres. Tasya. Si Tasya, Ate Pres. Yung ba na taon, luoy kayo na dasbagan, kay nagblagblagi. Pero mayroon malipayon kayo ni sila, Ate Pres. Kayo kadakanta na, tweet sila silang anak. Karoon kayo dasbagan, kayo nagblag, naputlan sa tiil, Ate Pres. Baunang... Nag-uol tingali na. Nag-uol. Nag-uol dyan na. Oh, nag-uol na po lang tiil. Kay wala kunoy kuan, Ate Pres. Wala na makalipay na ang iyar kamatayon. Kung mausa ni nagul ang taong Tasya, Ate Pres. Nga, yung ba na, nausab, lahi nagyo kuno kay sa kaniadto. So, kan na po lang tiil, BTS Toriboy. Para niya kay wala si Silbi. Wala na tao'y gamit. Inutil na siya. Kada butang nga iyang gunitan ko natin, Pres. Inigbutang siya, padlabay. Anya, ang sista nga katong kalingawan na sa iyang mga anak, aw nila sa iyang anak, gibonal to. Grabe kayo. Wanay kalipay. Wanay kalipay, Ate Pres. Murag, sobra na. Luoy na yun kayo. Mausakto na, Ate Pres, no? Gagukol gini siya. Nag-uol dyan. Pero, abi ni mo,
Ila lang ang amaman. Ya, ilan suportahan ba nga ilan ko ano nga ayo. Ayo ko kabalaka total ni aman mi buhi Tinood na. ka. Si, tinood na Ni tatas. ami maka silbi pa minimo, di ba? Oh, Tasya, tabagil na day Tasya. Aron Nya, dili taon makuan ba maburiyo. Oh, si Aldwin sad kuno ati pres sigil na sa ginuktok. Looy kay taon, looy kay. Mao na nga si Aldwin yang anak sige sa ginuktok, si Triboy sigil sa ay panlabay lagi butang. Babi ka man biyo tay angay na to baton libam. Ay para na ako sakto na kati pres. Amin lang na ninyo day. Tasya pasabta siya sa mga pangitabo. Do na pay labaw pa niya nga nagpakabuhi gyapon nga wa discourage kay ang tanan natong ni pangitabo dres kalibutan natag mas Ginoo. Pasalamatan lang gyapon nato sila ang Ginoo sa daytabo niya. Mao na diha. Di ba bab? Kung ari ka dire sa New Testament, Efeso 5 verse 21. Ano man? Matod pa dire, tungod kang Kristo pag tinahuray kamo mga asawa tahura og sundan ninyo ang inyong bana sa mga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kaya kung ibasa Ibasa lang rin mo. sa unang mga pahina sa iyang drama. Pag abot diri sa tumoy, na ako'y laing ipaambit Goliath. Sige. Juan 9 versikulo 3 puro ninyo Testament. Okay. Siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diya kaniya. Kadto bang nagpatambal ang tao nga buta sukat pagkabata ang tunod tiguang. Nya. Uta na mga apostoles magtutudlo. Gibuta ba siya tungod sa iyang sa sukat pagkabata ang tunod tiguang ang tubag ni Ginoong Hesus. Siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Ang buto sa bot, kita di ayo og dunay mga katalagman, aduna tay mga kasakitan nga mabuta tong kinabuhi. Pagbuot Dios Ginoo aduna siya mga mensahe, aduna siya mga katuyuan. Ano na, gibuta ang tao, sukat pagkabata ang tunod tiguang. Kaya aron di ay inig Aron mapadayag ang gahom sa Dios. Sa gahom sa Dios kay iya man gipapakita ang milagro. Oh, milagro. Oh, milagro. So, kita din doon na yung mga may tabo sa itong kinabuhi, kanang peras natin manasakita, doon na di ay tuyo ang Ginoo. Muna nga, nini karoon na hitabo, katong una na kong gibasa nga, higugmang imong bana, nga akong buto sabot nga, magkumbinar ang duha. Dungan kipang pagmahal sa imong bana, bisag yung una-ana siya karon. Mao bitaw pinangga kaniya yung bana. Ma-apply katong gingon ni Ate Pres. Pero kani si kuan si Toriboy moy luoy kayo mo ni angay nimo tabagan ba mga babasa nimo din nga dili siya discourage sa atong kinabuhi di ba? O malagi nga Mrs. Paibawa siya nga ang tanang may tabo sa itong kinabuhi doon na di ay katuyuan. Pareha ba ng kuan? Pareha ba ng pananglitan? Simple lang kayo. Di ba kung for example buta na to jeep nga mabangga, di ba ang imusuwang kuan ka matakmo diri sa likuran di ba ka ay, Ginoo ko. Di ba manag ka? Nakatawag kang Ginoo. Kagwapa ka, hanaw ka bangga. Dito ka magkisgot kong Ginoo. Pero wala na ba? So, doon ay mga katuyuan. So, Mrs. Sa Tasya. Tasya. Oo. Amami imong bana, o katong gingon natin, Pres, nga ipakita pang lugar na imong pagmahal, pinagay sa pag-amuma, o kanang din magpaghatag yapon niya paglaom. Doon ay mga katuyuan. Dili kay kuan na lang yun ka ng ibiyaan tas Ginoo. Wa, naay mga katuyuan, naay mga... Ang talang mga paghitabo sa kalibutan, doon ay katuyuan. Na. Kay matod pa, ang balik ko ni mo dito sa katong Ecclesiastes, Old Testament, gingon nito nga, tanang nahitabo adlaw-adlaw sa itong kinabuhi, gilatid sa Diyos. Apil na ang pagkatao, apil na ang pagkamatay. Ang kang Pedro ay... Ano man, huwag yun mamatay? Dungan silang tao, ako nung kamatay. Salamat na pinagkatita naman doon. Doon ako ang puzzle, Tijuan.